uban ba ano kamo man siya magbuot mo ni among content magpapagay kaya dili man kamo magpildo sa amon simita man. Sa imong pagtuwad nakita ko inday, abin na kog nag-vlog nangihi ka di ay. Imuha pang gi-post ang imuhang video, ang Facebook na ni Mahong Angso. Sa tanan nga vlogger, ikaw ra ang lahi. Kay ang imong content, sige rag pangihi. Buhaton ang tanan, para lang mo viral. Bahalag makita na ang kanal. Sa imong pagyaka nilantaw ko inday, nagtuo kog igo rakang nipahuway. Pero pag kaatay ang ihi ni buhagay, kakatag sa agas murag busay. Lahi na gyud karon ang atong panahon, bisag unsa na lang gayud ang buhaton. Maayon lang unta ug dili makita, labi na gyud sa